mayong buntag kanatong tanan. Kining santos nga misa kay Panginoon usab alang sa mga pasalamat o mga intensyon nila ni Christopher, Veronica, Maria, Rose, John, Greg, Ted, Sofia, Anastasia, Alexis, Julia, ug ang tibok Win family sa Ohio, USA. Benjamin ug Leonor Uy sa Quezon City. Nanay Minya, Pinky ug Mark Olinan ug Patrick Gii ug tibok pamilya. Stephen ug Lisa Longoria sa New York. Imelda Caloya sa Malta. Sammy ug Vanji Garcia ug tibok pamilya. Chulito ug Diding Pukong ug tibok pamilya. Teresa Agustin ug tibok pamilya. Nena Bunggukan ug tibok pamilya. Judge Ben Estrada, Ate Dada Estrada ug tibok pamilya. Praxedes, Evangeline ug Glenn Mina ug tibok pamilya. Hilaria Pacaldo Padilla ug tibok pamilya. Norma Magadan Pinuhan ug tibok pamilya. Josephine Gandalao ug tibok pamilya sa Australia. Jovi Moico ug tibok pamilya sa Toronto, Canada. Mary Jane Moico Abilio ug tibok pamilya. Edna Chua Yu ug tibok pamilya. Oka Dores ug Macy Tagayuna. Boyet Rodna Reyes Alinton ug tibok pamilya. Hamago Lim ug Encarnacion families. Tamin, Caleb, Lezer ug Saria, Velos, Decam ug Nunan families. Moriquillo, Merino ug mga pamilya. Luzon, Martel, Ramos, Kabasag, Herosa, Kaako, Naive, Balister families. Cajeras, Velia Flores, Seco families. Belvestre, Parohinog, Kago, Sangkay, Namukot, Pakulba ug Patagok families. Helior ug Peralta families. Nena Ma ug tibok pamilya. Priscilla Roble ug pamilya. Lagumbay, Lauros ug Baloran families. Esteliore, Damasco, Silian, Godelos, Dacayo ug Nuez families. Henry ug Inday, Junio Ingio ug tibok pamilya. Almera Ibanez ug pamilya. Joseph ug Ana Wilda Kasinabitado ug tibok pamilya. Tulang, Abis, Guillermo, Bonham, De La Serna, Lado families. Dr. Aye Alberto ug pamilya. Nang Emma Puertas Asok ug pamilya. Dr. Ninette Danao ug pamilya. Belen Magio ug pamilya. Kuya Vic ug Ate Lisa Barreto ug tibok pamilya. Dr. Sol Simbulan ug pamilya. Ma'am Norma Kisil ug pamilya. Mesa, Rodriguez, Mingo, Kareki, Baduco, Matildo ug Cantila families. Alang sa tibok Arandela family sa Iloilo City. Ang Buhing Polong Community, Fountain of Divine Love, San Isidro College, Elementary School, Batch 1975 sa Olivo Elementary School, Olivo, Tabuelan, Cebu,
High School Batch 1980 sa San Isidro College, San Isidro Labrador Diocesan Multipurpose Cooperative or SIDIMCO, San Isidro College Employees Cooperative or SIDIMCO, Bukidnon Association of Catholic Schools or BOACS Incorporated, Bukidnon Bank, Rural Bank Incorporated. Alang sa mga makuha sa bar examinations, ilabi na sila si Catherine Yeri, Diane May, Von Derek Santo Niño, o Celeste Bael Dores, o ang kamulo gakuha sa licensure examination for teachers, labi na sila Aldine Piñafil o Teacher Luna. Alang sa dali o hingpit nga kaayuhan nila ni Nini Piñaranda Lauros Lagumbay, Jerlyn Canoy Disalan, Jillian Pinson Jimeno, Erlyn Palen Hueso, Love Jewel Veloso Pagubo, Rica Joy Guillermo Aguilar, Celso Balbon, Tele Montemayor Lopez, Reta Comendador Hudilla, Ligaya Damasco, Nena Tamin Cortez, Inocencia Magbago Ladaw, Maria Catlea Magbanwa, ug sa tanan nga nag-antos sa COVID o sa cancer karong mga panahon na nga mga ana sa ilang panimalay o sa mga hospitals. Alang sa kapawalayan sa kalag nila ni Jaime Tubala Libayaw, Jean Barbara Quintana Tan, Felisa Balana, Denia Armelia, Luciano Simbo Sr., Rodolfo Babica, Gomersindo o Erlinda Gantalaw, ug sa tanang mga kalag nga atong mga kaparentihan, mga kaigalaan, mga kauban sa trabaho, mga silingan, ug mga kailang nga atong gihandong nilabi na ang mga kalag sa purgatorio nga wala na'y naghinumdum kanila. Enero 30, 2022. Ikaupat nga Domingo sa tuig. Tema: Ang Dios nga gisalikway. Mga igsoon, kinsa ba kanato ang wala makasinati o pagsalikway? Tungod sa atong tawanong mga kauyang ug sa uban isalikway kita usay tungod sa atong itsura, sa atong gipamulong o gibuhat o wala mabuhat, o katungod sa atong gipakita nga kinaiya. Si Jesus nakasinati sa pagsalikway sa iyang katagilungsod tungod sa paghimo sa iyang misyon nga pagsangyaw sa maayong balita. Ug tungod kay siya nakasinati sa pagsalikway, makasabot siya sa tanang sitwasyon sa pagsalikway nga nasinati sa matag usa kanato. Magpaubos unta kita kung ang hinungdan sa pagsalikway kanato mao atong pagkasala o pagpadala sa atong tawhanong kahuyan. O kung ang hinungdan mao ang atong pagsunod sa kabubuton sa Amahan, makabaton unta kita og kalig-on ni Jesus nga magpadayon og dili maluyahan sa pagtuman sa atong isig kamisyon nga gisangon sa matag usa kanato. Madasigon kitang manindog ug awiton ang pasiunang awit.
blessings He gives to those who trust in His ways. We, the daughters and sons of Him, will build the valleys and plains. Praise the wonders our God has done in every heart that sings. Glory and praise to our God, who alone gives life to our days. Many are the blessings He gives to those who trust in His ways. Sa ngalan, samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo, ang ugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay mana kaninyo. At usab giampo din Santos nga misa ang pamilya nila ni Engineer Jimmy Apostol o Dina Apostol sa kanilangan Bukidnon. Kadayon kita mag-ampo alang sa kalinaw ng panahon sa piniliay o ingon man usab analipod sa Delta o Omicron variant sa COVID. Aron kita may mong andam sa pagsaulog ni Santos nga misa atong hinunsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makargahon sa tanan o kanini mga igsuon kay nakalapas ako dako iyamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa iyang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuy ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kanini mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makargahon sa tanan, kasayloon sa atong mga sala. Daton unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Himaya sa Dios dito sa langit, ug kadait siya mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit ug hari, Dios Amahan o kagagahon sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayeg kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Kristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang pangamuyo, kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang naging halangdon ng Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon kanamo sa tibuok kasing-kasing ug nga higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa inyong paghigugma kanila. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari ban kanimo sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa ka sa kasahon ni Propeta Jeremias. Ang Ginoo miingon kanako, sa wala ko pagani ikaw dalanga, o sa wala pa ikaw bataw. Gipili ko na ikaw aron maghimong propeta alang sa kanasuran. Ayaw kahadlok, suginli sila sa tanang isugok ko kanimo. Ayaw sila kahadloki aron dili ko ikaw hadlokon ug labaw pa ni iniinit atubang mo kanila. Pamati, Jeremias. Ang tanang tao ni Nasura, ang mga hari sa Huda, ang mga kadakuan, mga kaparian, ug ang katawan, makibatok kanimo. Apan karong adlaw hatagan ko ikaw kaisog sa pagsukol kanila. Mahisama ka sa kinutuaktaan nga syudad. Sa puthaw nga haligi ug sa tumbaga nga paril.
Dili sila makabuntog kanimo, kay ubanan o panaliptan ko man ikaw. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti ning ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Mag-awit ako sa imong kaluwasan. Mag-awit ako sa imong kaluwasan. Kanimo, Ginoo, nagadangog ako, ayaw kayo't itugod nga ako kaulawan. Sa imong katarong, luwasa ako o paningkawasa ako, ipaabot ang imong dunggan kanako o luwasa ako. Mag-awit ako sa imong kaluwasan. Pagpakahimong akong bato nga dalampanan, usa ka kuta nga pangalipod kanako. Kay ikaw man ang akong bato ug akong kuta, o Dios ko, luwasa ako sa kamot sa dautan. Mag-awit ako sa imong kaluwasan. Kay ikaw ang akong kalauman, o Ginoo, ang akong gisaligan, o Dios, gikan sa akong kabatanunan. Kanimo nagasalig ako sukat sa akong pagkatao, gikan sa itiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Mag-awit ako sa imong kaluwasan. Magsanyaw ang akong baba sa imong katarong. Adlaw-adlaw magsanyaw sa imong kaluwasan. O Dios ko, gitudluan mo ako sukat sa akong kabatanon. Ug hantod karon magasanyaw ako sa imong mga buhat nga katingalahan. Mag-awit ako sa imong kaluwasan. Kaduhang pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Busa tinguhaan ninyo ang mga hiyas nga labi pang importante, apan ang labing maayo sa tanan mao kining mosunod nga paagi. Nahimo nga makasulti ako sa nagkalain-laing pinulungan sa mga tao ug bisan sa mga anghel. Apan kung wala ako'y gugma, samara ko sa masaba nga agong o pinagpiyang nga nagtingi-tingi. Bisag naghiyas ako sa pagwali nga dinasi o makabaton sa tanang kahibalo o makasabot sa tanang tinago, bisag may pagtuo ako nga makapabalhin sa mga bukid, apan kung wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga aniya kanako o ipasunog ang akong lawas, apan kung wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Ang gugma mapailugon ug manuluyon. Ang gugma dili mahisahon ni tigpasikat or garbuso. Ang gugma dili bastos o hakog o sok-anon. Ang gugma dili madinuntanon. Ang gugma dili malipay sa daotan, kundili sa kamatuoran. Ang gugma mapailugon, matinuohon, malaumon ug mahulahotayon gayud. Ang mga dinasig nga mensahe lumalabay lamang. Ang mga hiyas sa pagsulti mawala. Ang kahibalo mahanaw, apan dili gayud matapos ang gugma. Kaya nga atong kaalam ug dinasig nga mga mensahe dili hingpit. Apan kung ang hingpit moabot na, kadtong dili hingpit mawala. Sa bata pa ako, ang akong sinultihan, pagbati o paghuna-huna binata. Apan karon nga hamtong na ako, dili na ako magbinata. Ang atong nakita karon sama lamang sa hanap nga panagway diha sa salamin. Apan unya maklaro na gayud nato ang tanan. Ang nahibaluan ko karon tipik lamang. Apan mahingpit raon niya kini. Sama kahingpit sa kahibalo sa Dios bahin kanako. Pagkakaroon kining tulo magpabilin, pagtuo,
paglaom ug gugma, apan ang labing dako niini mao ang gugma, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, dalaygon ikaw amahan, Ginoo sa langit ug yuta. Kay imong ipadayag sa mga gagmay ang mga misteryo sa gingharian. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya misugod siya pagpamulong ngadto kanila. Karong adlawan natuman kining maong kasulatan diha sa inyong pagpaminaw. Og ang tanan mipamatuod kaniya og nahibulong sila sa mga pulong nga madanihon nga migula gikan sa iyang baba. Og miingon sila, dili ba anak man kini siya ni Jose? Og miingon siya ngadto kanila, tataw kaayo nga pagaputluan ninyo ako nining maong pasumbingay. Mananambal tambali ang imong kaugalingon ug ang tanan nga among nadungog nga imong gibuhat sa Capernaum himo usab dinhi sa imong kaugalingong yutang natawan. Ug miingon siya, Amen. Sultihan ko kamo nga walay propeta nga pagadawaton diha siya kaugalingong yutang natawan. Sapagkat tinuod sultihan ko kamo daghan ang mga balo nga babae sa Israel sa panahon ni Elias sa diha kung ikitapupan ang langit sulod sa tulo ka tuig unong kabulan. Kanos ami abot ang dakong gutom sa tibuok kayutaan. Ug walay bisan usa kanila nga ipadad-an kang Elias gawas didto sa Sarepta sa Sidon ngadto sa usa ka babayeng balo. Ug daghang mga sanglahon sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo ug walay bisan usa kanila nga nahimluan gawas kang Naaman nga taga Syria. Ug nasanapan sa kalabot ang tanan nga dito sa sinagoga sa pagkadungog nila niining mga butana. Nanindog sila ug unya gihinginlan nila siya ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala siya hangtod sa tumoy sa bungtod diin gitukod ang ilang lungsod. Aron itambok siya sa pangpang. Apan human gayud siya miagi sa ilang taliwala, nabiya siya. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dalaygon ikaw, Kristo. Gugma. Kung wala kitay gugma, walay kapuslanan ang tanan. Ang ebanghelyo nga atong nadungog karon mao ang pagsalikway kang Hesus sa mga tawo sa Nazaret, ang iyang lungsod nga dadak-an. Ang mga tawo nagdahom kaayo nga iyang himuon kanila ang pag-ayo sa mga masakiton ug ang mga milagro nga iyang gihimo didto sa Capernaum. So kuwahi sa ilang gidahom, iya silang gipahinumduman sa duha ka dagkong makauulaw nga hitabo sa ilang kasaysayan. Ang pagdapig sa Dios sa usa ka byuda sa Sarepta sa panahon ni propeta Elias ug ang pag-ayo kang Naaman usa ka general nga sanglahon nga taga Syria sa panahon ni propeta Eliseo. Kining duha ka mga dagkong hitabo sakit palandungon sa mga taga Israel kay bisan sila ang piniling katawhan sa Dios. Iya silang italikdan ug mihatag og pabor nining duha kadili mga Israelita. Kay katong byuda sa Sarepta, sakop man sa Sidon, samtang si General Naaman sa Syria, dili mga Israelita. Kung sa niining panahon, nagipahinumduman sila ni Hesus niini, nangasuko sila o nagtinguha sa paghulog kaniya sa pangpang. Ila gisalikway si Hesus. Kining pangpang nakaadto kami niini atong 2011, no, unya kagid siya, no, kanang kung magbarog ka dito pwede gyud ka ihulog, pero sigon sa ebanghelyo milabay si Hesus sa ilang taliwala o mibiya kanila. Sa kinabuhi walay gusto nga isalikway.
Daghan ang dili makadawat niini bisan sa pagkadungog pa lamang nila niini maong pulong. Kadaghanan dili gusto nga isalikoy sila. Apan sa tinuod, daghan ang nakasinati nga isalikoy ug sa daghang panahon usab misalikway sa uban gumikan sa kasuko, pagsilos, pagkawalay sinagdanay ug pag-indigay, competition. Sakit palandungon nga tawgon ka og sinalikway. Sa in English, reject. Apan ana ay laing imahin sa pagsalikway nga dili nato gakaalinggatan ni ining maong ebanghelyo. Kung atong una-unaon, gisalikway ni Jesus ang mga tao sa Nazaret ug busa na nasupok sila kaniya nga ilang paryente o silingan. Iadtong panahon ni Propeta Elias, gisalikway niya ang Israel o gidapigan ang byuda na taga Sarepta sa Sidon. Sa panahon ni Propeta Eliseo, gisalikway niya ang Israel o gidapigan si General Naaman na taga Syria. Mao kini ang klase sa pagsalikway na ako natagon o mahigugmaon. Kung ang Dios magsalikway kanato, nagtudlo siya kanato o usa ka pagtulunan. Tinguha niya nga makamata kita gikan sa atong pagkahingano, sa atong mga gidahom kaniya, sa atong pag-urong o kawalay baruganan. Kining mahigugmaong pagsalikway nga nagagikan sa Dios makapakabang kanato aron kita makamatngon nga ani kita o ana kita sa iyang presensya o makapukaw kanato sa lawom nga pagtuo o pagsalig kaniya. Ang sobrang pagdahom sigon sa atong kabuton magdala kanato ngadto sa nga mabaw nga pagsalig o pagtuo o usahay magpahilayo kanato sa Dios. Si San Ignacio sa Loyola nagtudlo kabahin sa prinsipyo nga gitawag niya og dynamic indifference. Akong i-translate sa Binisaya, buking walay gidapigan. Kini kabahin sa pagpabilin sa Dios sa kasakit man o sa sakit man o sa maayong panglawas, sa kakabus man o sa kaadunahan, sa kalambuan man o sa pagkahugno. Nagtudlo si San Ignacio nga ang Dios kanunay anaa sa tanang hitabo sa kinabuhi sa tao. Tungod kay ang iyang gugma makanunayon man o makiangayon. Alang kang San Ignacio, walay balik kung unsa nga estado o kahimtang nahimutang ang tao. Basta kay ang tao magpabilin gayud nga matinud-anon sa Dios. Manitiman ang nato nga igsuon. No? Kana ay usay mga anak din sa kuha, grabe ang ilang kahigugos sa Dios. Nga mupahilayo sila kaniya. Ang akong trabaho, pabalik kanila kay ang Dios hingpit nga matinud-anon. Wa kini ang hinungdan ngano nga sige ako tudlo pagpahinumdum sa mga magtotoo nga dili buot ipasabot nga kung anaa ka sa estado sa tumang kakabos, ang Dios wala kanimo, dili ka na tinuod. Matagutlo sa kinabuhi sa tao, may usa kadakong pagtulunan nga angayan pamalandungan o tunan. Ang Dios nagtudlo kanato nga kanunay magmatinud-anon kaniya sa kamugaway o kapipos, maayo man o dautan. Dili tanan pag-antos sa tao, silot. Mas guna ko ha, dili tanan pag-antos sa tao, silot. Ana ay mga kasakit o kalisdanan na nagtudlo kanato sa mga pagtulunan, dili lamang alang sa atong kaugalingon, kung dili usab alang sa uban. Sa akong kasaysayan, sa akong kinabuhi, usa sa akong nabuhor gyud no kadtong mga kay ko dinha sa basurahan sa merkado sa Balay-Balay. Kanang maghilak ko no
Sabado, no? Sabado sa buntag, alas 6 na anak ko sa basurahan. Magtaktak sa mga pwede pang magamit. Maghilak ko kay ako, grabe akong pagmahay sa Diyos. Nganong iyang gihimong akong kinabuhi na ingon ni adto. Ang basurahan naa ang tanang pugaw. Pero sa pagsunod nako sa seminaryo, gigiyahan ako sa akong spiritual director. Yang giingon nga ang Dios dunay tumong sa maong hitabo sa akong kinabuhi. Ang tinuod na discovery ko kini ug mo'y akong itudlo sunod sa 21 na katuig sa akong pagkapari. Nanaay mga kasakit nga magdala ka nato paduol sa Dios. Kinahanglan lang gayud kita nga magpabiling matuuhon kaniya. Sa akong kasinatian po, bisan grabe akong mahay sa Dios. Ni atong mga panahon na dili ng pogyot ko katulog, kung dili magampo kay bansay ng kami sa aming ginikanan. So bisan grabe ang akong pagmahal kaniya, magampo gihapon ko sa dili pa matulog. Ang unang homilya na gisulat ni Bishop Pacana sa iyang ikalimang nga volume sa tinigom niya nga mga homilya kayang giuluhan og sharing the gift of faith. Kabahin sa iyang pagpangutana sa grupo sa mga magtutudlo ngayong gihatagan og retreat. Ang pangutana mao kini: kung tagaan ka og kahigayunan, unsay imong gustong usbon sa sugilanon sa imong kinabuhi? Halos tanan mihatag sa tubag sukwahi sa ilang kasamtangang kahimtang sa kinabuhi. Apan adunay usa nga miingon, pabilin lang, walay usbon. Si Bishop Pacana mipadayon nga sa panahon sa pagpaambit, kini maong magtutudlo mao'y usa ni adtong nag-agi sa daghan kaayong mga suliran sa kinabuhi. Susama usab sa ubang mga partisipante. Apan bisan pa niya ng mga suliran o problema nga iyang isagubang, wala siya'y gustong usbon sa iyang kasaysayan. Alang sa kadaghanan, daw dili kini makabot, unrealistic. Pan kining maong magtutudlo, bisan sa daghanang suliran o problema, nakasinati sa kakontento sa kinabuhi, kalinaw, kalipay, balansing nga personalidad nga makasabot siya ni bisan kinsang tao na iya ni kaatugang. Gihimong pananglitan ni Bishop Pacana si Miss Angola nga napiling Miss Universe dito sa Miss Universe pageant nga gihimo sa Sao Paulo, Brazil. Sa dihang ipangutana si Miss Angola nga kung hatagan ka sa kahigayunan, unsay imong gusto ilisan sa imong kaugalingon. Si Miss Angola nga gikan sa Afrika itom kaayo. O ang makita ang iyang puti nga ngipon kung smile. Apan si Miss Angola mitubag, salamat sa Ginoo sa pagbuhat kanako. Kontento ako sa paghimo nako. Paghimo niya kanako. Wala ako'y gustong usabon. Kini bisan sa nagpadayon na pagpihig sa kolor nga itom o kaliwat sa daghang bahin sa kalibutan. Beside usab ni Bishop Pacana ang tubag ni Shamsi Sopsop. Gikan sa Pilipinas, nga mura o ikatulungan siya siguro na napili niya itong maong indigay sa kagwapa. Sa dihang ipangutana si Shamsi, kung muingon ang imong uyab o boyfriend nga mubalhin ka sa imong relihiyon, ay ha ka mo magminyo.
usbon ganimo ang imong relihiyon. Ang tubag ni siyang si Sopsop, kung usbon nako ang akong relihiyon, dili ko minyuan ang akong boyfriend. Kaya ang una nakong pinigugma ang Ginoo mismo. O kung tinuod na nahigugma ang akong boyfriend kanako, dili niya unta kinahanglan nga itubalhin ako sa akong tinuuhan. Anaay mga hitabo sa kinabuhi nga ang uban magtan-aw nga gisalikway sila apan alang sa uban usa kini kapanalangin. Nagdepende kung unsa ang atong pagtan-aw niini. Panalang kanako ang pinakadakong pagtulunan nga angayan nako makatunan o matudlo sa uban mao ang pamaagi ni Hesus sa mahigugmaong pagsalikway aron ang Dios mas mudan-ag sa ilang kinabuhi. Sa in English, ang mahigugmaong pagsalikway, loving rejection. Ang mahigugmaong pagsalikway, magpatubo sa pagtuo. Kabahin kanimo igsuon. Kung hatagan ka sa kahigayunan, unsay imong gusto usbon sa imong sugilanon, sa kaugalingon, sa imong kasaysayan na nagpakli matagutlo ng labay sa atong kinabuhi. May uban na magsigig pangandoy na unta ingon anya ko, na unta katong nahuktan sa uban, mauusap unta ang akong nahuktan. Kapanalang ka na ako, wala ako'y usbon. Kaya malipayon ako sa akong kinabuhi kung unsa o kinsa ako karon. Masinati ko ang mahigugmaong pagsalikway sa Dios o nasabtan ko ini sa akong kinabuhi o gitudlo ko sa uban. Amen. Manindog kita at atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato ako sa usa ka Dios ang Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagato ako sa usa ka Ginoo si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usab kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya na matay bilubong. Sa katulong adlaw nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagato ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagato ako sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila ko sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot ako sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot ng kalibutan. Amen. Panglantaw, tahas o tumong sa San Isidro Labrador Cathedral, Paris. Usa ka maampuon o matinud-anong pamilya sa gagmayng simbahan o katilingban, nagkagamot diya sa pagtuo, paglamok, paghigugma, sama sa panig-ingnan ni Virgin Maria, na iusa sa balaang Trinidad, uban sa pagpalaman ni San Isidro Labrador. Kami nga mga parokyano sa San Isidro Labrador Cathedral, may nagkamot sa pagkapot sa kinatibuk ang kalambuan
sa gagmayng simbahanong katilingban, pinaagi sa pagpuyo sa Eukaristiya, pagpagahom sa mga kabos o pagsangyaw sa pulong sa Dios. Ang tanang mga ginikanan, labi na ang mga amahan, mamahimong modelo sa pagsimba sa adlaw Domingo o sa mga gitamot o balaang adlaw o sa pag-apil sa BC session. Ang tanang parokyano dunay paghigugma o pagdemosyon kan Santa Maria o sa mga santos. Ang tanang parokyano makakapon sa basic na pagtulunan sa katolikong pagtuo na gibase diha sa Biblia, balaang tradisyon o sa otoridad sa pagpanudlo sa simbahan. Ang tanang pamilya adunay Biblia nga kinigibalaan, ibasa ng mga puon o nahimong giya sa pagkinabuhi. Ang tanang parokyano mahimong membro o moapil sa BC session. Ang tanang parokyano madasig sa pagsalmok sa programa sa diocese, moapil ko kay makatabang ko. Ang tanang parokyano makakaton sa paghatag sa ikapulo o tithes o sa pag-apil sa cheerful giver family. Ang tanang parokyano mangilabot sa pag-atiman sa kinayahan, good governance o social justice. Mag-ampo kita samahan, ngayang patalinghugan ang atong mga pag-ampo. Ang atong itubag, Ginoo, lig-una kami. Ginoo, liguna kami. Nga atubangan sa mga kalisdanan o pagsalikway nga giatubang sa pagpadayon sa misyon ni Kristo sa kalibutan. Ang tanang mga lideres sa simbahan dili maluyahan o makabaton sa kalipod gikan sa Espiritu Santo ang malilipay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Nga ang atong matinud-anong mga public servants magmakunanayong taliwala sa mga taong dili matintal sa hiwi nga pamaagi sa pagpatuman sa ilang mga bulahaton. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una kami. Nga bisan pa sa mga pagkahuman sa Bible man, magpadayon unta ang atong pagpamalandong sa pulong sa Dios diha sa balaang Biblia diha sa atong adlaw-adlaw nga pag-ampo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Nga kitang tanan magpabiling nga madasiga nga kitang tanan magpabiling nga madasigon diha sa Kristohanong kinabuhi bisan pa sa daghan mga Katolikong naluyahan na sa ilang pagtuo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una kami. Nga makapahulay na nga malinawan ang malipayon ang tanang mga mutuong nga matay sa langit ng puloy-anon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Yan po nato sila nga nagsaulog sa ilang adlaw nga natawhan. Katong nagsaulog sa anibersaryo sa ordinasyon, profesyon, konsagrasyon, ingon man sa kasal. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Yan po nato ang kamulo karon nagkuha sa licensure examination for teachers. Labi na sila si Aldini o si Teacher Rona. Katong mukuha sa bar examination sa Pebrero 4 o 6. Labi na sila si Catherine Nieri, Diane May, Bon Dexter Santo Niño o Celeste Dorias. Nahatagan sila sa Ginoo sa grasya sa maayong paglawas, maayong panghuna-huna, konfidensya o mahinumduman nila ang ilang mga gitunan o gi-review samtang mukuha sa maong mga pasulit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Alang sa grasya sa kalinaw o labi na nining piniliay o padayon panalipod sa Omicron o Delta variants. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Ang atong mga kaigsoonang mga Pilipino nga tuwa man nagtrabaho sa lain-lain mga kanasuran o ang mga nanimuyo na dito. Katagan sa Ginoo sa grasya sa ligong pagtuo o pagkamain ng buon o ang ilang mga pamilya nga naa diri sa Pilipinas magtarong paggastos kwarta nilang ipadala kay kini bunga sa ilang pag-antos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Sa hilom atong ihalat atong personal na pangamuyo. Maluloy ang amahan, ayaw gayud kami pasagdi, ilabi na sa mga higayon, bation namo ang mga kaluya sa pagtuman sa imong balaang kagbubuton o sa mga panahon nga masinantik namo ang mahigugmaong pagsalikuan.
Hinunuan liguna kami kanunay diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan kay gikan sa imong kamagyatagon na dawat namo kining among gihalad kanimo ang pan nga abot sa yuta ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo kini nga kalanon sa kinabuhi alang kanamo. Daigon ang Dios sa hangtod sa kahangturan. Naagi sa gikahulugan ang tubig ug vino, makaambit unta kami sa pagka-Diyos ni Kristo nga giambit sa among pagkatao. Daigon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan kay gikan sa imong kamagyatagon na dawat namo kining among gihalad kanimo. Ang bino nga abot sa yuta ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Daigon ang Dios hangtod sa kahangturan. Ginoo madawat mo unta kami kining sakripisyo nga among gihalad sa kasing-kasing pausanon ug mahinulsoron. Ginoo ugasi ako sa akong kadautan, ug hinuoy ako sa akong kasalanan. Mga igsoon, pag-ampok kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagday paghimayag sa iyang ngalan. Alang sa datong gustanan sa tubig niyang santos nga simbahan. O Ginoo nagahalad kami diha sa imong mga altar sa mga gasa nga timailhan sa among pag-alagad kanimo. Itugot nga sa imong pagdawat nga manuloy ini mahimo kini nga timaan sa among kalawasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo anaa kanimo. Manaog sa kanimo. Ibayang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Kamay ug mataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang gabi. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo hinuon walay sala aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol apan nahiulit kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa ban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog silang walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kaitasan. Dahil ko nang nagaanhing sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaitasan. Santos kay ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin ng Espiritu aron pagsantos ninyo nagasa, aron mahimo kini alang kanamo, nalawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang pagalingon ni kuha siya pan, salamat kanimo, ipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kaning pag-usap, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawat kini Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ay ula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasayo. Buhata kini aron paghandom kanako.
ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon at pagkabanhaw ni Kristo, naghalad kami kanimo Amahan, iningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma Bani Francisco among Papa, ni Noel among Obispo, mantala mga kaobispuhan, mga kaparian, mga diakono, mga konsagrado, mga misyonero. Nung dumiusap ang among mga igsoon nga nangamatay, ang po na to si Jaime Libayaw, Papa sa ato ang guidance counselor sa high school na mitaliwan tungod sa COVID. Malaumon nga mabanaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dahil silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaloy ikaming tanan, himo kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Isidro Labrador atong patron, imaman Santa Maria de la Cabeza iyang asawa, ug sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton, lagtas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo yung mga anak, kay pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag anak kanimo makagawang amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon atong sangpiton ang atong amahan sa langit. Amahan namo naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka na ang imong ginharian, matuman ang imong kabuot din sa yuta na imong sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa among mga sala. Ngunit nga nagpasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami tugyan sa panulay, tinunuan o sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Patagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami ng malaumon sa pagbalik ni Kristo among mananubos. Imo man ang ingarian ng gawong kang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, pagsibo sa imong kabubuton, at tagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Panaag sa kanimo. Pakita ta karon ang timaan sa atong panagkinig sunay. Peace video, peace sa tanan ang mga naa sa panimalay, o kadtong mga tua sa laing mga kanasuran. Kalinaw ang kauban ka na. Kordero sa Dios, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhin kami. Kordero sa Dios, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhin kami. Kordero sa Dios, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, tatagi kami sa kalibutan. Mga igsoon, mo kini si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapi alang ning iyang bangkiti. Ginoo, dila pa ngay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang nga mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping unta kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Alang sa mga anak sa panimalay,
atong ampuon ang akto sa espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagato ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanan ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diya sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ani at kauban kanako, o hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Pero itugot nga ako mahibulag kanimo. Amen. Pagpahiyon sa imong sulugoon, ug luwasa ako diha sa imong gugma. Ginoo, dili unta ako kaulawan, kay nangilaba man ako kanimo. Mag-ampo kita. O Ginoo, kay imo kaming gilikon sa gasa sa among kaluwasan, itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo pinaagi nining hinapang sa kaluwasan nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Salamat sa kanunay nga nagsunod nining atong misa kada Domingo. Salamat usab sa mga nagpadala o mga halad pinaagi sa GCash o pag-direct deposit sa bangko. Kini tanan ninyong mga halad magamit alang sa pagsuporta labi na sa mga panginahanglan sa mga gisuportahan nato nining mga panahon na. Salamat usab sa akong mga kauban nining paghatod kaninyo sa balaang misa diya sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay. Magkita at pag-usab sa sunod Domingo po. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nausap kanino. Iduko ang inyong mga ulo alang sa panalangin. Sa matag panalangin ang inyong itubag. Amen. Ang Diyos sa tanang kaupayan, maghikay unta sa inyong mga adlaw, diha siyang kalinaw, ug maghatag kaninyo sa mga gasa sa iyang panalangin. Amen. Magluwas unta siya kaninyo kanunay sa tanang kasamo, ug maglikon sa inyong mga kasing-kasing diha sa iyang gugma. Amen. Mulabang unta kamo ni ining kinabuhia, nabuhong sa mga hatag sa paglaom, pagtuo, paghigugma, ug makugihon diya sa mga maayong buhat aron mulampos unta kamo pagdangat sa langit na walay katapusan. Amen. Ug manalangin kaninyo ingon man sa inyong tagsa-tag sa kapamilya, tagsa-tag sa kasidyola ug mga kapunungan, ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang santos nga misa, manglakaw kita ug padayon natong puy-an ang mga tahas sa atong pagtuo. Salamat sa Diyos.
has